drive-through car wash. Hugaw na kasi kanan. Imo ra siyang i-neutral and then na mo ra conveyor mo makuha nimo. Okay, that's it. Dali lang. Okay, bye. Drive to car wash. Na junction dire 101 South going to San Jose, Silicon Valley. Nya na 101 Junction North going to San Francisco. Arita sa San Jose kay we're going south. Na ato ta magpagas dito. One exit lang siya na dayon gas station dayon. That's San Jose and San Francisco. Nata sa lane ron para sa San Jose. Kaning left San Jose, kanang right San Francisco na siya. Ani junction 101 South San Jose. Ato ni paingon sa kuan kanang Silicon Valley. Na dito ang mga big .com companies. Makalabay ka Google, Facebook, Yahoo, wala na Yahoo, Microsoft, Cisco, na dito'y dagko kaya nga ng mga .com. Isudo tag kadiyot nya may exit ra gyapon dayon ta. Sa next to exit ani na diha ang kuan Oracle .com po na siya. Kanang nang software po na siya mga I think hardware. So exit to dire. Yeah. Tanawan niyo na dai camera kanang sa poste. Kanang naposto nga mo automatic na siya picture of running directly ka. So ta dire magpagasta dire. Nya kabaw na mo ang gas diri kay self-service man ang gas diri. So asa ta speakers. Ito ta bakante. Puro man ang paggas karon Domingo man gud. Ang gas day karon ano na tong gas nila ba?
Muna presyo silang gas ay regular $5.09 ang tunga kay 5.29 ang kinatasan ay 5.49. Human na ni siyang babae, pulitan ni. So Pagasta Park, and then turn off your engine, and then gawas na, pop up ni mo ang gasolinahan. Park. Ay. Mura na siyang i-insert ni mo. Yeah. So remove card, na-approve na. Yan, pili car wash, no. Mao din niya akong sakyanan. It's a Toyota Venza. Hybrid ni siya. Human na yata itong Pagasa. Pao na to. Yes, like a receipt. Receipt. Tapos sarani mo. Mo-click ra na siya ko sa ra. That's it. Unya kay imo na siyang paslito ng power niya, dungan o brake. Mo-andar na siya. See? Full tank na. Okay, uli na ta. Thank you for watching mga kayo, mga yuyo, mga tiyo, mga uncle.